Patay ang 45 anyos nga lalaking driver human nahulog ang gimanehong dump truck sa Pangpang sa Maasim, Sarangani. Nawad-an matud pa og break ang sakyanan hinungdan sa insidente. Nakaalerto si Efren Mamak. Makita nining video ang gilawmon sa Pangpang kung asa nakahayang ang usa ka dump truck human mahulog sa Pangpang sa sitio Segil, Barangay Tinoto, Maasim, Sarangani pasado alas 8 sa buntag adlawng Biyernes. Gisulayan pa pag-rescue sa otoridad ang nag-inusarang sakay sa truck nga mao ang driver. Apan gideklara na kining dead on arrival sa ospital gumikan sa grabeng mga samad sa ulo. Ang biktima, nag-edad og 45 anyos o residente sa Barangay Rotonda, Coronadal City. Matod sa Maasim Police Station, gilatas sa maong truck nga dunay kargang mga napier grass o kumpay ang maong dalan apan pag-abot sa pabahada nga bahin didto na kini na disgrasya. Very slope pa na di ang dalan, mga 60 degrees siguro. Nawalaan siya brake. Pagkawala sa brake, nahulog siya dito sa lift. Gidala siya sa Maasim Hospital pero di uwi na siya. Naparok-puro yung ulo sa hard check. Gitagad na sa kabanay ang patayng lawas sa biktima. Ginakuhaan pa sila og pahayag. Pahimangno sa otoridad ngadto sa mga motorista nga siguraduhon nga anaa sa mayong kondisyon ang sakyanan una magbiyahe. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mama, 1 Mindanao.